Sawan, apo. Mulai. Puta na lulo ba? Asa ni kong papa lo? Imo laging papa. Nalumos lagi sa sabaw. Sama ka di man sa kamo. Sabot. Sa ba kalumos sa sabaw nga na mo sa plato? Mao gani. Sud panaksan paghigo pa na. Sud mas ilong. Lumos. Iya, yung sa papa lo. Dako na kikulwa ko kita sa kong papa lo. Ano to pag kita o si itsura lo. Ana paghando man tong imong amahan. Muto amahan mo salbahis. Ug pagay og imuhang suporta. Diha na sa kaloy kay mangita muwak sa ko diri global makaon mo lo. Oh, may pa. Paita sa kong apo luoy taong kaayo. Sige. Pangutana siyang amahan. Kining akong apo ako ning isud og sudyom magtuuring vaccine kay amahan to niyang way batasan ipakulata ko to. Amahan nga hain na karumong bagdoy-bagdoy. Ay. Grabe. Sukad lang ani. Nipayat ko og 7 rounders. Kusog na kog makinumo. Karon, ang nindot akong trabaho ron ug ako ang negosyo. Magtudlo kog mga bata ug maghimo kog dako kay kompanya sa gym nga maoy akong praktisan ng mga kabatanunan. Kinahanglan magbaksidor sila. Haron waya mo'y problema ang mga kabataan kung pati away-away. Oh, lay. Asa mo gitaw na ko amahan lo? Kahit sa ging natin kang imong amahan nalumo sa sabaw. Makakasabot istoryahan, oy. Ay, mayo ni mo ah. May isuti ka na adit ko'y amigo dito nga magmutudlo og boxing sa mga bata. Aw, maayo na lo kay. Okay. Ganahan ko, bali mong pakyaw lo ba? Oo, kana. Ma. Duta lang niya lo. Kinga na lo. Oo. Ano? Ya. Okay. Ato ta, ngato sa akong amigo. Ato na talaga gulo. Oo, sige, ato ta. Nabulkagan man dahil ko din yan tindahan niya. Wa man ko kayo ng hayag na mangyates. Ko kauli dahil balay. Pero saan sana ko pag-uli nga. Wa man ko'y balay di ay. Ganyan na lang ko anong lobs kahoy mag-higa. Wow! Sa bulkagan mo ko. Saan ko'y balay o uli ko? Asan na ko pa dong? Adi na lagi ko. Pag inom-inom. Ano man sa to? Tiguang akong ugangan. Di man paila nga. Akong anak. O nagsigil ako inom-inom man eh. Kaya di man niya paila. Na ako to yamahan natin mata. Paita ko. Nga nung ingon ato sa yang kinaiya. Di man niya ipailahi noon. Mga hubog-hubog lang ikaw ni. Wala naman ako yung anak noon. Paano ko panimalay? Kaya sao man naman di ba paila? Oy, mayong buntag mo. Jimboy! Mr. Jimboy! Oy, Mr. How many years nga wala ta magkita? Pakyaw lo, inadlaw man eh. Oo. Isang li. Di ba akong apo? Ay! Apo naman. Akong apo niya akong pa kuno nimo tudluan kanang boxing ba mag-boxing. Inadlaw man lo, di ni pakyaw. Magkuhan siya, magbaksir ka? Mag-boxing. Baksir ko? Ang kuha sabi, kaya ka mag-usip baksir, di ka piangon. Di, ano sumbag. Dili maka piangon, pero ang imong naong, hilutunon na imong naong. Buwas ako ko. Ana, baksir ana. Pulma. Okay. Ayati. O sige, kamao na. Kamao. Bilin ta ka ha. Bilin ta ka kay dap. Okay, kuhaon na to. Okay. Okay. Unsa mo muna ya? Ano na siya ang vaccine? Yan. Move ka, move. Pulma. Kala. Tumuli ka pulma lagi. Kala. Move. Ay, kamao ni bata. Dali makato ni. Iyog mo. Ay, kamao ni ha. Ay, uma, balik na yun. Ay, kauma ha. Kaya ron ba? Magtrini pa ta. Ikaw uma ha. Balik. O, sige na. Ikaw na to. Salamat kaya. Oh, ye. Dali ito mo kamao bata ha. Pikahan mo dahil ko. Nasa nang magad nga wala yung bisyo. Maura ginaya. Hubog. Sige, hubog. Pag yun, nasinso nito ha na.
Oh, asa naman sa katigwa nga ka? Arak man sa tinadiha, naunsa. Wa nagilaing bisyo nimo, kana ra. Siging hubog. Sige ko inom-inom. Kay naman na mo ito galog asa akong anak. Karon mutana na kag asa, dako naman. Pero niadto sa gamay pa kayong bata, wag kay gidunol niyang para ikonsumo imong sig hubog. Di man mo ipaila nga ako amahan. Mao gani. Imo mang itago sa bata. O karon gusto na kang ipaila kay dako naman. Niadto sa gamay pa wag ka mo ingon nga kumusta nga akong anak. Tay. Ganahan sa kamo ko ano, hindi mo to liwati mo ng bata ha? Abahala nag-asa maliwat basta kay akong apo. Sige. Aga ka na di ko nga ka. Kisam to ng kalalis ni Lolo. Nay. Ano? Ano to gi? Abog to na eh. Katotawa na. Wag ito ayo. Ayo tatawa na. Wagi ayo gito. Yan ay sino yung ganyan to gyapon. Sos. Wag ito ayo tong tawhana to kakutong abog kay. Nood yung away ayo gito. Wala yung ayo to na. Kay sukat pagkabata na ko. Wa yung kailaw kinsa akong amahan. Ikaw, nay, kailaw akong kinsa akong amahan. Kinsa man ka ni? Kato siya, ako atong Lolo, apo ko ato. Tawhana. Aw, imo to lolo di ay? Oh, Lolo ka ako. Basi nakabalo ko ba og kinsa akong amahan? Ani ko biki. Di gamutong anak ko Lolo dyan. Ingon siya na. Lumos ko sa baw ano. Wa di kay amahan. Basig. Basig. Kani ba imong amahan? Bungot ako kung mga pagkaamahan na nga. Dos pala. Aw dili ba? Ako ang imuhang amahan. Kato akong ugangan nga gilimong limbong niya kanako ug gitago-tago nga ako na ako'y anak. Sa to pa ikaw gid ako amahan. Ha? Ako ang imong amahan. Unsa imong giingon nga? Pero dito maayo nga pagka Lolo nako. Wa tayo. Ikaw may ayo kay giingon si Lolo nako nga nalumos sa sabaw. Apan kini ako'y mao di ha, nalumos sa sabaw kani ako ipalumos. Ayaw. Malumos ko di mo kay. Ayaw. Ilumos ako di mo.